Kani miyembro sa New People's Army nga galihok sa bukirong bahin sa Upol, Misamis Oriental ug Talakag, Bukidnon ang mitahan sa Upol LGU. Ani ang report. Formal nga gidawat sa komunidad sa Upol, Misamis Oriental ang kanhing rebeldeng New People's Army nga si alias Siloy human kini mitahan sa gobyerno. Si Siloy nahimong NPA sulod sa 6 ka tuig og galihok sa bukirong bahin sa Upol, Misamis Oriental ug Talakag, Bukidnon. Usa ka mag-uuma kaniadto si Siloy nga naagni nga moapil sa rebeldeng kalihukan sa mga saad nga matagaan siya og saktong panginabuhian ug masulbad ang ilang problema. Gusto nila makalapod ang grupo sa amuhang lugar, pero dili man sila makatabang sa problema. Nakita ko na makahatag nila sila problema sa katawhan kay mga tao. Nahadlok na noon dito makatrabaho ng gusto basta na ang ilang presensya. Dala-dala ni Siloy ang iyang armas ug mga bala atol sa iyang pagtahan sa lokal nga kagamhanan sa Upol. Gikan sa LGU, gitunol sab kini sa kasundaluhan ug kapulisan subay sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Maklaro man sa nato, di ba? Usa kita nga nakupay ng pamilya. Kung dahil problema isa, kinahanglan tabangan kita sa gobyerno. Dili mo naman nato mahatag ang tanan. Pero kung aktibo ta o natag diha sa bakan sa atong gobyerno, dali na nato magpangitaan o solusyon. So we're trying hard na ipakita sa kanila na talagang ginagamit sila. At para ma-realize nila na yung gobyerno is really serious in helping yung mga IP. Nagkadaiyang hinabang ang nadawatan ni Siloy atol sa iyang pagtahan. Ginalihok na sab ang cash assistance nga iyang madawat. Nagpasya ko, mabalik ko sa gobyerno, aron pasabton ang mga tao na ay na mo kapil-apil niya. Kaya nga naman, dili din sila makatabang sa ato. Labaw na kung si isyo sa yuta nga naman. Sila wala sila'y administrative court. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pasakaan na og reklamo sa babaeng biktima sa gingong sexual harassment sa Zamboanga City Hall ang 3 ka personalidad nga gituhang nagpakatag sa sex video. Samtang duna sab siya'y pagpaklaro kalabot sa maong sex video. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Butiyag sa Committee on Decorum and Investigation sa Zamboanga City LGU nga nagsumiti na sa iyang complete affidavit ang babaeng nalambigit sa sex scandal sa City Hall di palang dugay. Sa investigasyon sa komitiba, migula nga adunay 3 ka sospek ang posibleng mapasakaan og kaso sa biktima kinsa gituo ang maoy mipakatag sa sex video online. As far as the complainant is concerned, we only have one complainant. Only the 2 respondents and one, as I mentioned, sad to note, is from a media personality. Sumala matud pa sa biktima, ang mong sex video, gikuhaan nga walay permiso kaniya. Posibleng nahitabo kuno kini atong bulan sa Setyembre o Nobyembre tuig 2022. Ug ang maong panghitabo, wala kuno gikuhaan sulod sa City Hall. Wala sab kuno kini kalabutan sa pamaagi aron ma-regular kini sa trabaho. Sa karon, gipadalhan na sa komitiba og sumon ang 3 ka mga sospek aron magsumiti sab og tubag kalabot sa reklamo sa maong biktima. Summons will be sent out to the respondents as regards the complaint, and we will be giving them, the respondents, 5 days within which to submit also their answer or counter affidavit. Sa kasamtangan ang maong biktima ana kuno sa iyang mga paryente. May pasalig sabang LGU nga maghatag kini kaniya og seguridad. The victim, the complainant is closely coordinating with us, and so we are closely coordinating with her. Only that we cannot actually reveal as to where she is, but we can assure you that she is with her relative, and we are actually providing some support for food provision and of course security measures. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.